Sunog mga ko bakit? Si Richard mo yung hapit din mabalian. Luwig yan. Ikaw nga nabalian naging bakulang. Hi guys, may ngudto. So ngayon guys ay manghataog bulak nga pula. Ako ning ikuan sa baboy guys kay mato pa sa mga katigwangan. Basta ang baboy is buntis, kailangan silang kanan sa mga pula nga bulak kay aron masumpa kay naglinog diba tong mga niagi. So natay tubig ato nang gihumol ang mga buwak na guys. Kanira pod kuno ang bulak nga kuan. Hindi pa gid maabot. Ako ning guon guys kay sumpa daw ni sumpa. May mga pios umapod sunod adlaw mubukad na. Diba? Atong kuanon guys. May nasa ilalom di ay. Kuan siya nga bulak. Agoy. Si Mimi kay ibutang ni Mimi sa iyang dalunggan. Atong ligoon si Badikdi dani guys. Hello Badikdi. Ang Badikdi na mo, ako na kayang tiyan. Aman ko dapit di. Aman ko dapit di. Nini ka dapit di. Di. Mani bahog di. Mana man kag bahog di. Di ako mabutang guys. So ato siya. Likoon. At kami likoon si Badikdi sa bulak. Hindi na kaon. Hindi mo nakaundi. Hindi na nakaundi. Ako na shoot yan guys. Ako na shoot dyan. Ang di. Lubog si Badikdi. Lubog siya. Paligid siya. Uy! Paghinay po. Sadik ka. Ay! Paligo na si Didi. Paligo na si Didi guys. Ay! Naligo na siya guys. Naligo na siya. Burn out pag yun. Kanahan nga nag-burn out. Hi guys, mahilig tagsilong. Wata naglakaw karong adlawan. Wata din sa balay nag-QI. Ang cellphone ni Mother, ito dragin eh. So, ito naka-lakaw guys. Nagkamang rata. Ito wata naka-lakaw karon. Basta isa to ang cellphone ni Mother din guys. Nasa makalakaw.
Ito ko din hinibibigan nila. Manalagtag selong. Kaya na itong silong guys, bisag adlaw-adlaw, papanig-panilhig, daghan sagbot. Tungkol sa mga kahoy. Bugnaw ng hangin guys. Bugnaw ng hangin. Kaya hapon na. Ting pamatog nas manok.
rin halingan namin guys. Ano na kabi-abay sad. Che! Kuratan ako ni Muming ay. Sige na guys. Sa pikas guys, ato ko halingan ng boss oh. Ano po akong itapok ano guys. Pa nakauli akong one guys, estudyante atong trabahante ay pero si Alan mag-overtime to pero na sabay ra ko sa iya paguli. Ngusok guys. Dali ra gyud siya masunog kay ngano kuan man kanang init kay ganina. Grabe ka init. Naglampas ko di ganina oh. Ano akong gilampasan di ganina guys. O panahuman. Ako ra lang tiwason. Puhon.
aso na guys. Manak og bahog sa baboy, naglongag na pod ko. Manak og longag. Basta, kasinggit ko. Apay, ano trabaho ko ito na. Agod lagi sa di pa mag payon sa trabaho ag ampo. Kung saan di na mong toolbox tayo, dili kampo. Astig lang ni Otek. Kaya ron Nami 160 protocol. Pero, kato yung gahapon, grabe ito gahapon. Ako gahapon, hapit sa kunong hulugan itong bakit. Kaya niligas ang kable. kay ngano man sa kuan. Ako ba yating buwan sa masa, nag-release sa concrete bucket. Nag-ana man ang kable, ni swing. Ang akong gibuhat na, gidipinsaan na muna, papiboard na, bungkag. Ibig ka to na papiboard akong gibuhat na, di siya maunsa. Bungkag, gina. Hunog mga kung bakit. Si Richard mo yung hapit, di mabalian. Luig yan, ikaw nga nabalian, naging bakulang. Kali ka yuta ba? Yuta ba na kubok? Dito nagswing sa iya. Kasinggit bita na eh. Tignan ako sa na. Ayaw blipot, ayaw kontraha ang swing sa bakit. At walis ka siya, tanan yung kalaki. Pila mas lakabok day. Siya na isa. Itong isa na tagatambok. Siya na puntos pise, dira. Nya. Nagsangit malagi pise lalong, yan gilipot ni Richard. Paglipot, sa kabantay na ang bakit, ang bako ni swing. Nga anak ba? Naku bakit ba, blira ba yan na anak? Dako kayo na, sudan nas masa. Igo paglipot niya. So, singgit na eh. Ako ipukutan na kay Basin nagbubag yung kuwan. Kaya naigo gilugar na dapatan yang kuan. Tatay. Hindi lagi kumpiyansa. Kaya ang disgrasya ag sunod. Grabe ito ko lang hapon eh. Sa'yo lang ito gahapon no, kung wala ko nang hilan ang kuwan. Sakit na hansak na ako nung layo, nakagiluparan ako eh. Kaya ingo gisi. Kaya ingo purma na. Ayun yung tubulan. Disgrasya mo. Alam di mo tabuon. Maigo ang kulom. Gulabyog man. Kung nga na mo ang... Asam din yung safety di ay nganong di man makakuan. Nago safety pero... Safety lagi ito gahapon. Mura kung nakuntahan mong kuan ba, swing ba, ay sa bakit ba kaya swing mo bakit na kusog ilabyog kay di mo ko plastar ba kung pag... Kanang crocs ni mo, pantay ka lang gid. Kung plastar pa yung magpinsa ba ko, Kuan na baglang. hapit dito ito gahapon eh. Hapon na. Hapon mo nabuhos. Man ako dito tay. Ayos, ano? Nabuhos ka ako na. Isa kabisir pero maulan eh. Ano ko eh. Nganong gipangluyahan man mo nga isa ra man ka mixer. Di ka magawa na abot sa kung bakit gagahi ang masa. Ngano man? Dapat mo itong mixer. Gagahi. Sa kaon, maramong duto kaon pa sa pala. Guba pa yung vibrator, guba pa yun. Oh, grabe yung gahapon eh. Guba pa yung vibrator. Nanangin ako na. Sunod, ayun na pabiyahing mixer kay Uy, ayaw pa yung chinila. kapila na kay gayon siya nagkagahian. Isa ra ba mixer sa Jesus nga daghang kayo. Tagan lagi, pero ang ruta na tigbiyahe sa amo, kanang dauton. Kung pinaspasa, nagkatumulis yung sa liyan mo, itong mga mixer na pinapag na mo. Sa iyo ba? Diyan mo yung gawang gapon yata gawang nunaan. Diyan mo sa ano yung mga bata. Hello guys. Nakalakaw na sila ni Alan ug ang mga bata. So nagsubay lagi si Alan ganina. So pa siya naglakaw. Mutong nahitabo nila ni Mr. Gingayan kagahapon. Na una gid si Mr. Gingayan na kuan gahapon na kuan sa kuan
nakuan sa bakit sa bakho. May gani kay tiil ra ang nakuan. Daw may gani kay pingis ra na pangutanon pa to ni Alan og nihubag ba. Kay abi nila ni Alan og mabalian gid si Mr. Gingayan. Nakasinggit gyud kuno sila tanan kagahapon. Kay di gid sayo nang ilang gibati nga nagtan-aw ni Mr. Gingayan nga hapit makuan sa bakit sa bakho. Nya pagka hapon na pod kay busy sila gahapon kay nagbuhos. Nya pagka hapon na si Alan hapit pug kuno mahulugi. May gani kay nakalukso siya. Na sus Ginoo agignon lagi na ko sa Alan nga ampo gid ka matag karon og unya Alan sa di pa ka magkuan sugod sa imong trabaho ampo gyud pirmi na agyon lagi sa bisag unsaon nimo ampo kung disgrasya gyud na agpanguan masad siya tubag masad siya na mo lagi na ayon lagi siya nga kung bisag unsaon natog ampo kung madisgrasya ta disgrasya gyud pero amping gyud kanunay ignan ko siya. Di sayon gid yang gibati gahapon guys. Ang iyang gikulbaan gid gahapon pag-ayos si Mr. Gingayan. Kay katong iya abtik man siya nga nakalukso. Pagkahulog kuno sa kuan nga nahulog, abtik man siya nga nakalukso. Si Mr. Gingayan gyud kay ang bakho man gid mo ni kuan sa iya ha. Na basta kay mura kuno sila gahapon sa gipang kuan. Muna imbis silang overtime gahapon kay kuan. Taman sa alas 9 nya ay ilang overtime gahapon sa yura tama ra sa alas 6 kapin alas 6 media mura ilang kuan gahapon pagka alas 7 naguli na siya nagiamping gyud tang tanan kanunay matag karon og unya abi ginako og kuan abi nako og dili to siya mo duty kay datong Lunes ayon siya nga kuan sakita yang ngipon na kagahapon nagbawon og pinamik sa kay stab na kagabi ayon sad siya nga nagtukar na sad na kung agignan ako siya nga ipaibot na di man sad siya paibot kay ingana ko no hago kay siya ni ipaibot niya basig kuno mabughat nya pila pa kaadlaw niya siya mag kuan standby na inuma na lang siya tambal kung magngol-ngol inom siya tambal pag nagbawon-bawon lang siya tambal guys kay makainom siya pinamik mawala man nga murag tuod adi man sad siya paibot lagi nang gignan ako siya nga amping gyud kanunay matag karon ug unya ampo gyud kay di nato ag hibalaan ang disgrasya